Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Ako si Super Daloy-Doy. Doktor, may adlaw. Oh, may gadlaw sad. O siya to. Ako bitaw to, doktor. Ang imong gioperahan. Mo ba? Ako lagi to imong gioperahan. Duha na katuig na kalabay. Duha na katuig ti kang gioperahan. Oo, duha na katuig dok na kalabay. Unya, kung sumi ato, Unya dok. Pwede na ako makaligo. Lolo! Patabang ko nimo ako assignment, Lolo! oh, kung sa'yo ako ikatabang ni mo, akong apo. Lolo! Unsa may in English pantog? Ang in English sa pantog, sa'yo na po. Ang in English pantog, bladder. Unya, Lolo! Unsa may in English anang bana ni ate na ako, Lolo! Oo. Ang in English, bana ni ate ni mo. Ang in English, sa'yo na ka na ako nga po. Ang in English, sa bana si mong ate, brother-in-law. Lolo, doon na po laing pangutana. Oh, sa'yo problema na sa... Lolo, unsa may imong itawag na nga rilo na bungbong, Lolo. Aw ang in English anang rilo nga ibutang sa bungbong akong apo muna gitawag og wall clock. Lolo, unsa may mo itawag na ng rilo nasa ibabaw sa lamisa, Lolo. Kanang rilo ibutang sa ibabaw sa lamisa apo nako muna gitawag og table clock. Lolo, unsa may imo itawag anang rilo nga mupukaw nato. Kanang rilo nga kanang matukaw o niya mupukaw nimo muna gitawag og alarm clock. Lolo, unsa imong itawag na nga rilo nas garden, Lolo. Kanang rilo ibutang sa garden muna bulaklak. Uy, Makaryo, huno na diyang inom. Uy, hubog-hubog ka lang da. Nagkusik-kusik ka sa kwarta. Gusto na sa make-up diha. Usik-usik ka sa kwarta. Gusto nagpagwapa. Onyor, nagpagwapa ko para ni mo. Naghubog-hubog ko para magwapa ka. Ulitan na bus kwarto. Ginigaw na ko ni mo. Pakita ni mo, uy. Nadi ko. Ikapoy ko. Ha? Ikapoy ka. Doon natin kusinira. Doon natin na bandira. Kunya, ikapoy ka. Uy, nalimot ka. Nga may driver man ka.
Love, sukad karon love, magbehave na yun ko. Akong isaan ni mo lang, nga dili na ko maghubog-hubog, dili na ko mamabay, dili na ko magbisyo love, dili ko na ikaw pahilakon. Uy, salamat in taon love, nga nakaamgo ka na. Tinuod lagi love, ako isaan ni mo nga sukad karon. Dili na ko magbisyo love, magbehave na ko. Dili ko na ikaw pahilakon. Salamat in taon nakaamgo ka na. Sukad sab karon, ako isaan ni mo love, nga sa sunod akong pagbuntis, ikaw nagitag iya. Hey man, One man. checkpoint man. What, man? Do you have a quarantine pass man? Oh, no, man. Do you understand man? Unsa, man? Bisaya de ka man. Ngano, man? Kasabot kas ECQ. Social distancing man. Wa, man? Kinsa ka man. Si Kuro Virus, man. Langga, kanusa ka matapos ng COVID-19 langga, uy? Langga. Langga, ana, tabi? Masakpan yata. Nga naman. I observe social distancing. Social distancing, good. Observe protocol ba yan? Ah? Patay-patay? Basta wala'y protokolay? Love, kung sa ganun may tabo na ko, love, human sa akong operasyon, ayaw itong pasagdi ang mga bata, love, ha? Labuy, kung sa ganun may tabo ng akong operasyon, ayaw mo itong pasagdi mga bata. Hoy, Dalmasyo! Huwag mamatay stuli! Kayo kalimot sa pag-like sa among Facebook page o sa pag-subscribe sa among YouTube channel. Hangtod sa sunod higayon, daghan kay salamat! Daghan kayong salamat sa iyong pagsunod ka na mo. Bye-bye! Bye-bye! Pwedeng kuyawan ni panahon na ang tanan na taranta. Kay tungodan ni mga insing na kusog kayo makaogwat net. Ipangit ni sakhonet, natugan hinoog sakit. Hing tapos inisang katawhan ko lagayo nila na matiktan. Mahumikatag, kunyak nilaprak, sa tibo nga wuhan lisan kinsa. Pwede matakdanin ang sakitan, gikan sa virus nga gihingan lag corona. Di ka ginawa, bukod kandugan, daghan ang mga taong napukan. Tungod lagi aning mga insik nga ang mga bakbak, puros mga ulit.